Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan. Kumusta na kamong tanan diha? O karon diay atong ipadayon ang sumpay ning sugilanon sa mga asoy ni Kuya Goliath, episode 5 na ta. Ikalimang adlaw. O karon ita maglangad, sugda na ang mga asoy ni Kuya Goliath. Road trip. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pag-anunayong pagpaminaw. Mga bata! Amen ni Kuya Gulya! Kabutan ninyo mga bata mo! Iwat mo na ko! Hinahinailan mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulya! Sige! Panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Goliath ninyo! Pareho mo! Mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata! Bigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Agba! Mga asoy ni Kuya Goliath! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni Tatay Mutuman. Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalitan ninyo sa RMM Production Center. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta? Sa tanang mga nabati na to karon, kumusta kamong tanan? Dahala mga bata, mga kasama, padayon ta sa pag-inom sa tudong pipi tabliyaw niya. Hala, hapang-haplas mo sa tuwang said liniment oil din ha, samtang naglingkod-lingkod mo para nindot kaya itong pagkatong inig kagabi. Okay? Mga bata, mga kasama, aniya kita, padayon lang ta. Sa mga tao ni Pulver, kapitan John Ramos, kinabuhat siya Miguel Puliar, fertilizer. Maing hapon ni mo diha kap og sa imo ang Mega Plus og sa mga tao ni Kap Ray Marimon diha sa Liberty. Kumusta ka mo tanan? Nahala, padayon na ta. Niya kita sumpay sa akong asoy kaninyo ning simanao nga naguluhan. Road trip. Og total nga ni anamang yun mo, mas may pang ari mo magpalabay sa kagabion. Aron sa ingon, makapahuway mo tarong. Tinuod, Sir Lucius, ani mo pakatulgon? Of course. Daan ay kong mingon ganina, di ba? Dinhi sa mong panimay, way dautang mahitabo ninyo. Wah. Thank you, sir. Thank you, kay sir. Salamat, kay sir. Tuod. Papanihaponon una nato sila, honey. Kay murag ganihara kini silang gipanggutom. Ay, tinuod gina, ma'am. Tinuod na, ma'am Claudia. Gutom kayo. Mas may pa to. Hindi ka humanog kaon. Ihatod mo na mo sa kwarto kung asa mo makapahuway. Wa na ko sila mapsi. Hain maka sila. Hain makang mga batanon. Tungang gabi na ba? Hapit na mo kadlawon. Hinaot pa unta.
nga wala may mauni sa laing pamilya nga nagbuyo ining lugar. Kinahanglan nga amo may kaplagan ang mga batanon samtang di pa uwahi ang tanan. Oo. Pa, Elvira, Baron, nganong niapas mo? Dili may makaako nga pasagdan kang mag-inusara nga makig-atubang kanila. Elvira. Wala pa. Mutabang minimo pa. Aron maluwas ang mga batanon. Dana mo ang ubang mga kahimanan aron mapukan nato ang maong pamilya. Mutabang mi pa. Aron maluwas ang mga batanon. Kung mao, di kita mag-usik og oras. Mupadayon kita sa unahan ug tultulon ta ang panimay ni Lucius sa pamilyang Perez. Suga na ko eh. Ako sab. Suga yun. Ay, salamat. Tambalan na gina nga itong kagutom taon. Kay salamat, Sir Lucius, ha, Ma'am Claudia. Lami kay inyong giandam namo. Bisag ka-diet ko, di ko tingka o gabi, pero gigutom ko na tanaw sa inyong giandam namo. Lami. Giroy? May laman sa imong lawas. Way sa pa yan, iya. Lami gini mo luto ang akong asawa. Gituyo ko yun nga, andaman mo na mo og lami ang pagkaon. Kay sa tanaw ko ganina ninyong partikyong gutuma. Pwede giroy. Mao gina, ma'am. Saan nga, wala naman taon may makapanhapon taon dito sa bahay, nga mo nga gipunduhan kadali. Mao gina ma'am. Kay wala mi karatil mi dagan pagka-discovery na mo nga mga daotang tao di sila. Niya, wala mi maguna-una bala nagtungang gabi sa dagan mi. Basta kay dagan gimi palayo Kaya mo yan. Yawa na mo Kaya mo yan. Di na gid mo balik pa dito, bahala tong sakinan nga nahabili na mo dito, okay ra? Sige na. Kung bahin sa sakina, sa gikaingon ko na. Ako na to ipakuha o ipaayo sa mong family driver. Nga mo abot unyang buntag. Kapuha kini Sir, uy. Buyag. Murag si Arthur. Buyag ta. Sir, salamat kay sir ha. Thank you kay sir. Thank you kay sir, ha. Imuming, ipadayon din yun. Ipaayo ni mo si Jack. Jack? Oo, Jack. Yes, Sir Jack. Mo na ipangahan sa akong auto. Nga sama sa usak igsuon ng akong treatment niya, sir. Ma'am. Makalingaw, murag tao. Maog yun. Murag yung tao Kanang kong auto ha, ma'am. Importante ka na para ni Boogie, ma'am. Mo na regalo sa iyang parents niya. Mao ba? Si Jack. Sige lang. Maayong mekaniko ang among family driver. Sigurado maayo lang yan Uy, boy. Kadlaw naman di ay. Gani, hapit na nga mubuntag. Pila ka oras na lang ang paabuton. Mubuntag na. Magtiwas lang ta sa itong panagsulti unya sa itong pagmata. Ha? Sige, sir. Oras na aron magkapahuway na mo. Dali na, ni. Ubananta sila sa ilang lawak. Mayo pa. Tana. Dali mo. Okay, ma'am. Sir, kini. Magdalita ninyo. Basin ug may gibuhat katong pamilya sa atong mga bisita. Frank. Kinahanglan nga maunhan nato sila. Doon lang ta sa lugar diin nagpuyo katong pamilyaha. Pagdali diha, Baron. Man. Andam na ko magigharong nila. Sige. Paspasan pa nato atong paglakaw. Aron dalitang maabot ug maluwas ta mga batanong bisita. Mao kini ang inyong kwarto. Uy, lo. Halangit lagi, sir, ma'am. Naamakot sa sud ang switch. Kamu nalay bahalang mo pasikang. Sige na, sud na kamo. Okay, ma'am. Dali na mo. Oo, di. Dali na, Ferdy. Okay, let's go. Hala, bangag sa ilong. Ngano, gilit sumagsira. Yawan ko Siguro tuyuan. Gusto niya pagsira. Kurata ginago Ano? Saan na? Hala? Pero ilang gilak? Ilang gilak? Ako kuritsi ko na. Ilang gilak. Lalak yun. Ngit-ngit. Kangit-ngit naman Asa bang switch sa suga? Nara na somewhere. Akong pangitaon.
Nagmalampuson kita sa atong paagi, mahal ko. Mabusog na sa tay karong gabi una. Ug preskong dugo. Congrats, mana ko. Magkamao kag yung mamili. Siyempre, ako pa. Maong pangandam na. Kay karong taod-taod. Ato nang matilawan ang lapas nga dugo. Gikan sa mga batanon. Magwapo yung kumayo basta makahalinom kong preskong dugo. Bugi, naunsa naman ka diha? Ay, wakit ni mo mahikapi ang switch. Ganit. Hiramon gina kong mayo. Ano mo kunik sinaw-sinaw kadit? Nira! Ay! My God! Sa maling lugar, ha? Kwarto pa na yung kalasangan. Oh my goodness, sa may punerarya. Mga spooky din eh. May mga lungon nga dagko niya tagas sa mga kandila. O mga sangan sa kahoy nga nagpitay. Nay mga usa lain-laing mananam. Oh my God, oh my God. No! Ay kong ina! Ko. Nahustong nga akong pagduda! Naunsa, si puti may pasabot, ha? Bitaw. Unsa imo ginudahan bahin nilang Sir Lucius ug Ma'am Claudia ha, Bugi? Unsa? Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. At ang inyong mga batang sumpay sa akong asoy ninyo ni Simenauna nga naguluhan. Road trip din nilang sa mga asoy ni Kuya Guliat Kinitanan. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang butan nga bata,